Yo, what's up mga ka-It's your boy Vince City Original. So karon mga ka-org nataka na sa BNG. Konsolasyon mga ka-org kay gikan ta nag-jogging og si Daddy Tigor. Akong kauban karon mga ka-org. Kay ganiha mga ka-org sige mig tuyok kari. Nay nang umidya no, babay. So karon mga ka-org aton duolon atong pangutan-on nga basta i-update ta mo mga ka-org. Ato siya pangutan-on mga ka-org kay ganiha sige mig katulo bisig tuyok kari. Ikabuang nga jud may mga ka-org ato siya holon mga ka-org. Kining miga may hapon. Kining pwede ko mangutanan nimo. Kining video ni nako ba? Kining karon kay nag-jogging mi karon kay ang ako untang purpose unta karon ba kay nako i-update sa mama nga nananghid mo ganiha nga mag-jogging ko karon nga rin kay koy kang uyab. Pwede himuon niya uyab karon mo. Buingon na ka. Hi tita, nagkuyog din mi karon ni Vince Citrus video ra man ni. Kay ako i-send niya ba. Okay ra. Vince Jetro. Vince? Oh, Jetro. Vince Jetro. Vince Oh. Jetro? Kaya ganiha, sige migtoyo ka rin, nakabantay mo ka na mo no. Yan, ikuan sa kunin mo ka na, kuan man, nagmabidya ba? Oh. Pwede rabi ka? Kaya nang himuon, di ka uyab-uyab ka rin. Ha? Kini mo ana na kay kaning hi tita, nagkuyog di mi karon ni Jetro na mi karon sa BNG. Okay ra? Ha? Okay ra mi ka? Okay ra? Ha? Wala mo kay uyab karon ka? Wala. Wala. Sige, laila sa takit si pangani mo. Kanang kaan. Pwede rapid kay. Vince Jetro. Okay. Pwede rin ka mahimo karon og uyab-uyab. Ha? Sige daw. Try daw, try. Ay tita. Sige. Hi, kini mo ingon ka hi tita, nagkoy dibi karon ni Jetro, nami karon sa BNG, nag-jogging mi duha. Hi tita, nagkuyog mi karon sa. Hi tita, nami karon sa BNG, nagkoy mi karon ni Jetro, kay nag-jogging. May hapon tita, pwede kaya okay na. May hapon tita, nagkoy dibi karon ni Jetro, nami karon sa BNG. Nya. Napay-subay ka. Mao na. Hi tita, may hapon. Oh, Nagkuyog din mi ni Jetro. Jetro sa BNG. Oh, nag-jogging mi karon. Oh. Hi tita, nagkuyog din. Balik. 1 2 3. Hi tita, nagkuyog din mi karon. Sige, 3. Sige, balik. Hi tita, nagkuyog din mi karon. Balik. Hi tita, may hapon. Nagkuyog din mi karon ni Jetro sa BNG. Oh. Kining pwede ta magpicture. Magpicture ka ng picture ba? Para ako i-send niya video o picture. Ha? Pwede. Okay, salamat bigha basi na kay gusto i-shout out. Wala.